Aron mas makapangumbinser pa sa uban nga magpabakuna, mga community leaders gustong itapsam sa Mandawi City. Si Nico Sereno sa report. Sa pagtapos sa vaccination Biyernes sa miaging simana, kapin sa 47,000 na tanan ang nabakunahan sa Mandawi City. Gihangup man kining maong number sa mga opisyales, apan aminado sila, daghan pa ang trabahoon aron mas daghan ang magpabakuna. Giangko nila may vaccine hesitancy gihapon sa uban nga mga residente. Kung si Konsihal Malin Cortez Zafra, Vice Chair sa Committee on Health ang pangutan-on, angayan nga hingusgan pa ang information dissemination aron pag-auhag sa uban nga nagpanagana. Usa sa gisugyot ang pagtap sa mga community leaders moabag sa taga-barangay nga kasamtangan nga nag-house to house. Down to the purok level, so mo man sa nano kay ang ato ang kanang barangay nagkuha naman sa sila sa purok system, so kana lang kay naatay mga community leaders kay ang ato mga community leaders are our partners man, so sila mutabang sa Mandawi City aron makabot ang herd immunity, gitarget ang pamakuna ug moabot 250,000 ka mga tawo tanan nga 70% sa kinatibuk-an nga populasyon. na fully vaccinated na bitaw nga mga individual nga sila pod mismo mo encourage sila sa ilang pamilya, sa ilahang communities nga kanang magpa-vaccine na sila. Kay kana ra man gyud kay usahay man gud anhi man gud ta unsa ni arita magdaog sa kahadlok ba. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.